puno sa pagsulay. Mga problema muda nga kanunay. Pagpanit-kamot kung kulang sa inspirasyon. Walay laing himuon, kundi patuol kahison. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwagsadalan ko. Walay laing na matukuran, walay laing kinabuhi gawas kanino. Diba? Kumbaga panig na kita kanunay ka itaan. Kaya sa matatalon sa panahon, kita malimot o pagpasalamat kanunay. Uhahay